Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka 29 anyos nga lalaki ang patay human giputlan og ulo sa kabanay sa iyang ka-live-in partner sa Santa Josefa, Agusan del Sur. Sa investigasyon sa kapulisan, nag-away ang lalaking biktima ug ang babaeng ka-live-in partner niini sa ilang balay sa Purok 4 sa Barangay Poblasyon, Santa Josefa, Agusan del Sur niadtong June 11. Hinungdan nga miuli ang babae sa ilang balay sa ginikanan nga silingan ra nila. Miapas matud pa ang biktima sa balay sa ginikanan sa babae aron kuhaon kini. Apan ang amahan sa babae nga si alias Dondon ug agigsuon sa babae nga si alias Alan ang miatubang sa biktima. Nagkalalis matud pa ang tulo ug misampot sa sinumpagay. Mikuha og sundang si alias Alan og gitigbas sa makadagang higayon ang biktima dayon putol sa iyang ulo. Gilayong misibat ang duha ka sospek human sa krimen ug padayong ginapangita sa kapulisan. Posibleng mag-atubang og kasong murder ang mga sospek. Padayong ginaimbestigahan sa kapulisan ang insidente. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa pamilya sa biktima ug mga sospek.